Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Di na to mutawag ubarik. Then ako'y tawag niya. Unsa? Let me talk to her. Promise, I will be civil. Gusto lang ako mahatag katapusan ang tanan in a good way. Mas may nang katagan tagmaang katapusan ang tanan, dili pa. So, tuguting ako mismo makisulti ka niya. Aron kalimtan ka na. Ambiyag nga ibang cellphone. Tawagan ko siya. Ayaw na. Pasagling ang panahon na lang niya ang mualim sa tanan. Sa katungad to, madawat rin niya niya. Ngawa na ko siyang kinabuhi. Huwag malimot ang sabi niya ko niya. Tingali, pasin pang inikabot sa panahon. Armando. Kaluhit taon ni Day Melody, uy. Nagluspad in taon siya. Ay. Oo. Sing, si Day Melody, kumusta si Day Melody? Ay, mao ka. Diin makagikan so sanaha ka. Nagdungan taglakaw ganiha unya namiya ka buhi ka nahana ka. Ikay namiya, kay nawa na ka dito pagbalik na ako. Sabad ay, misiga ng ilong ug mata na kog paabot nimo dito sa may CR. Unya, hapit na ta ako matuyok ang tibuok mall. Wa gyud ti ka makit eh. Hangtod nga nakahukom kung mupauli na lang. May nalanggani kay nakahangyo ko sa driver o wako paplitihan ka nahana ka. May rasad yun nga mipauli ko kay naabtan ako sa Day Melody nga wa na'y panimuot. Usabay na itabo. Ang gwardiya na sa kundo ako na ibawaan nga gidadi ni sa ospital sa Day Melody. Ngano man eh. Kumusta man ang iyang gisaba? Ay, way swerte. Hmm? Nawa yun ang bata. Unsa? Ay, naluoy kay kung Day Melody, oy. Sa ni pagdawat nga wa na ang bata sa iyaw niyang pagmata. Ay, kanugon. Anugon yun kayo ang bata. Kanugon! Kanugon sa sustento na itong bataan! Sa? Ikaw ba? Wala kay batasan, no? Nakunaan na sa Day Melody o niya sustento pagyapon ng imong gihuna-huna. O natural! Gahuna-huna sa kong melody, oy, hanggaw ka. Pero ano kung kay Sing? Mas muda ko pag inuntang sustinto nga ihatag ni Armando ni Day Melody. Kuna patong bata, kasabot ka? As ang anuguna. Ganong nagdanghag ba sa Disiya? Uy, kaanugon sa sustinto. Og sa bata, oy, wapag ikumuman, pantay lang yun. Kasabaan ko yun eh. Si Day Melody? Dili, oy, ang doktor. Kung anong walos ang bata. Ahak yung kasusan daw, eh. Unya si Armando. Ha, si Armando? Nasayo na ba siya? O siya gikasulti? Wa, Wa makatingog? Nasya? wa mo tubag sa tawag. Ha? Ang to di mga orasa, mapagyapon siya mga to. Labing siguro, nakilag pagyapon siya hangtod karon. Melody. Kung nasahid ka pa lang. Kung unsa, gusto na akong hangkan o kakson ka. Pakusa. O gumungan kung unsa ko ikaw kamao. Oh, God. I miss you so much. Tabangi ko.
nga makalimtan ko siya. Tungod kay kana ang angay. Tabangi ko. Dad, Oh. Eric, salamat sound. sa pagbiya mo kang Melody. It's the right thing to do. Nasayad kong dili angay. Apan, gusto ko ipadayon ang papaninguha ni Melody, Daddy. Huwag ko masayod. Sa ngayon ko isulti. But she is a good woman. Ang ngayang malon. Apa anak? Gusto ko maghimog pamilya o ba niya? O sa umaabot na mong anak. Eric, I need your blessing, Daddy. oh, Si Melody ka nang nanawag. Diliwa po nito na mo cellphone sa damisita, Daddy. dili ah. Ayay, di gud tinuod mo tong pagda. Nahadlok tingali sa asawa ay. Karon ka. Nagtuo kang lungan ta kang Armandoha ka. Tawagan ko ganig balik be. Nagkahukom na kami ni Mami Nimo nga mula niya. Magsugod ka pagong kinabuhi nga to sa laing nasod. Peacefully, I hope. Itugyan ko na niya kanimo ang pagpadagan sa itong negosyo iyo. Ikaw na niya ang bahala sa taran. I know. Dili ko sa mga kanimo ka maayudan. Apan buhaton ko ang tanan. Nga mapadayon ko ang unsa may imo nasugdan. I won't fail you, Daddy. I know, iyo. Mahimubag akong sabon niya mo padayon sa nasugdan yung gugma ni Melody. Eric, Tuguting tubagon ko siya, Dad. Melody? Bilude ko taon, gani ba sa ospital? Luoy kayo, samtang ikaw diya nagpayahay. Anong di mo kaptubag? Ano kasi mo asawa? Tugatugga kang intel yung mahadlok na ka? Wait. Unsa to? Si Melody na sa ospital? unsay nito mo kang bilod? Ngano? Unsa na tabo? Asa sa ospital? Anaon ko siya. Muban ko. Ha, tarantal lagi nga hibawag niya sa ospital sa Melody. Batanon pa madagtingog sa Armando's phone, oy. Di ko di katinga nga ma-in-loves Melody niya bisan pa man kon idarin na siya kay gwapo man gyapon, nya macho pa. Unya kanindot pagtigog sa telepono. Buanhir ba ko no siya? May magdag kaon nga lami. Maita. Lusing ba ya? Ganganga biyang natog. Di jud ko maglingkod ba to kay maabdan niya kung ingon ana magnganga. Ikauwa o. Iyo. Mari kining lawakan ng butangan ni Melody. Melody? Gikuptan niya ang kamot ni Melody. Iyang gihagkan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!